Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mayong buntag sa tanan. Mayong buntag, Father. Sa kanunay halad ta kining santos nga misa, sa pagpasalamat sa Dios sa tanang mga grasya, mga kayuhan nga atong nadawat. Ini nga naghinapos nga bulan sa tuig 2025 og sa atong pagsugod sa pagpangandam sa umaabot na dakong kasaulugan sa Kapaskuhan sa manunubos. Sa kanunay kita magpasalamat. Lain na sad nga kahigayunan, lain na usab nga kahigayunan sa pagpasalamat. Akong ihalad usab kining santos nga misa sa pagampo akong mga ginikanan Carlos og Susana. Akong mga igsoon, Michelle, Jomerin, Joel o Roldan, matanang mga kalagos sa purgatorio. Aron maandam gayud kita lang nining santos nga kasaulugan, maghinulsod kita sa atong mga sala ug mga yusayang kaluoy ug pasay. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako dako yamot, sa hunahuna, sa pulong og sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa ngayang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunayng ulay, at tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Magampo kita. Magkagagahom nga Ginoo, tabangi kami pag-ayo, aron ang gihikaw kanamo sa among mga sala, masayo namo pagkabuot tungod sa gasa sa imong pasaylo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Muabot ang adlaw, diin ang katawhan muawit nining awita didto sa nasod sa Huda. Ligon ang atong syudad. Ang Dios mismo maoy manalipod sa mga kuta niini. Ablihin ninyo ang mga ganghaan aron makasulod ang matarong nga nasod. Nasod nga matinud-anon sa Ginoo. Hatagan mog hingpit nga kalinaw kadtong naglaom nimo, kay misalig man sila kaning. Saligi kanunay ang Ginoo, kay ang Ginoong Dios mao ang batong dalangpanan,
nga magpabilin hangtod sa hangtod. Gipakaulawan niya ang mga mapahitason ug iyang gilumpag o gipulpog ang ilang syudad. Giyatak-yatakan kini sa mga kabos ug sa mga dinaog-daog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Pasalamati ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Bulahan ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Abli ka nako ang mga ganghaan sa katarong. Musulod ako kanila ug magpasalamat sa Ginoo. Sa Ginoo kining ganghaana, ang matarong maoy musulod niini. Magpasalamat ako kanimo, kay imo akong gipatalinghugan ug imo akong giluwas. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo ihatag ang kaluwasan, o Ginoo ihatag ang kauswagan. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw kanamo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo Dios ug gihatagan kita og kahayag. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ang Ginoong Jesus, awit sa kumagpagloy. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manausab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tua sa langit. Busang tanan nga nakadungog sa akong gisulti,
ug nagtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, natumba kini ug nagunob. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ang maayong balita lang sa atong kaluwasan. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag sa tanan sa makausapa. Salamat sa Dios kay tropical storm Wilma, ta layo ra, wa kayo diri sa ato ang dakong epekto unta walay kadaot sa atong mga kaigsuonan. Human sa sunod-sunod nga mga panghitabo, itong mga milabay nga mga adlaw, simana o bulan, ang akong igsuon na nagpuyo din sa may babag dapit, ingon siya nga, Mano, dili na lang nako ipadayon pag paayo ang balay, di na lang ko magpahimo nga duha ka andana o 2 stories. Kung kay nga naman, kahadlok di ay ning linog, uy. Kahadlok di ay ning linog, maayo ra ning ubos na atong balay, uy. Kakuyaw ba di ay kayo? Maratol man ta. Ang sunod-sunod nga mga paglinog, no? Apektuhan man punta din, pero mas grabe ko dito sa norte. Ingon ako sa iya nga, ikaw ray mag-desisyon, pero para nako, no? Kung kinahanglan, anong dili nimo buhaton? Imong balay, magamay madako, kung dili maayo pagkatrabaho, kung wala na himutang og maayo ang foundation, aw gamay nga tandog, hugmak gyud ni, no? Guba gyud, no? Do na may balay dito dapita sa may Guadalupe nga pila gasto adto, pila to ka milyon. Pero hugmak manggihapon, no? Do na uban nga mga ingon nato nindot, pero ambot lamang. Adunay mensahe ang Ginoo, no? Sa atong nadungog karon, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga atuwa sa langit. Ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti nagtuman niini mahisama sa tao nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato, ibabaw sa bato. Lig-on nga pundasyon, bisan pa man sa pagbundak sa ulan, pagbaha, kusog nga hangin nga mikuso-kuso, wala maunsa kay natukod man kini diha sa bato. Unsay gipasabot usab niini diha sa atong kinabuhi, na kung huyang-huyang ang pundasyon sa atong kinabuhi o sa atong pagkakristyano o sa atong pagkamagtotoo, dali gayud kay ta mahugno. Taud-taud ko na assign sa seminaryo, no? Taud-taud ko na assign sa seminaryo. I have seen mga seminarians nga too excited, no? Very at the outside, very religious, no? Bisan sa ilang mga pagpamulong, bisan sa ilang panglihok, very holy kayo, no? Pero usahay, mamuot na lang ko kay taphawra kayo ang tanan. Ay, bawo ini ambot lang asa kutob ning iyang pagkahuli-huli, no? Samtang sa laing bahin, I know, no? Karon nga pari na ako ng mga kaubang mga pari.
In the beginning, sus, tanaw na ko, kalisod ba kayo, no? But knowing the background sa pamilya, sa mga ginikanan aning bataa, sa unsay iyang mga kagikan, no? Para nako, ko maglahutay gyud ni, no? Inubanan sa grasya sa Ginoo, maglahutay gyud ni, no? Ang tuod man, no? Now I can see, no? Ubay-ubay na sa mga seminarians nga akong gikuyugan, na-assign pa ko seminaryo here in the Philippines for how many years, and in Brazil 5 years in the seminary, no? Ubay-ubay yung mga bata nga karon hingpit ng mga naordinahan sa pagkapari o pagkamisyonaryo, no? At the start, yung ako marag dili kayo katuhuan, no? Pero ngadto-ngadto inubanan sa grasya sa Ginoo, knowing the background. That is why importante kayo para namo kining as vocation director to check, no? To check the background, the family background usa. Although dunay usahay nga God's providence will make a way para sa dugang espirituhan ng paglambo sa tao, no? Daghan nga mga higayon ako kining nakita. Antang sa laing bahin, it is not an assurance sa unsay atong nakita nga mga huli-huli or whatever it is, no? Ingon si Jesus, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo. Dili ang tanan hinibahon, dili ang tanan nga anaa nagmaampuon ang ilang hunahuna kasing-kasing anaa sa Ginoo, no? Dili paigo kana, no? Kung dili ubanan natong mga buhat, konkreto nga mga lakang diha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Nakadungog kita sa iyang pulong, paghatag og kahulugan niini sa konkreto natong paglihok og mga buhat, sa konkreto natong relasyon sa usag-usa, maoy maghatag og kahulugan unsa kalig-on ang pundasyon nga atong gina-establish diha sulod sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Hinaut unta na bisan pa man sa mga pagsulay, bagyo, baha, linog, kusog nga hangin nga mokuso-kuso, dili gayud kita matumba kay natukod man diha sa lig-ong bato nga atong sukaranan sa Hesukristo atong Ginoo. Palihog manindog. Mas saligon ngayang itanyag kanato ang unsay atong pangayoon, magampo kita ngadto sa Dios sa atong Amahan, uban ang matinud-anong kasing-kasing. O sa matag pagampo kita moingon, mahigog maong Amahan, dungga ang among pagampo. Mahigog maong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang mga kaobispuhan ug ang mga kaparian ug ang mga relihiyosong magmakanunayon sa ilang panaad ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga politiko ug sila nga nangalagad sa gobyerno magmatinud-anon sa ilang mga panaad ug mga katungdanan, magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang atong pagtuo matukod unta diha sa lig-ong sukaranan sa atong maayong panag-ingnan, inay sa atong mga pulong lamang, magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga kitang tanan nga nagupot og mga katungdanan, magmakugihon sa pagtuman niini, magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga imong tang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdon Teopilo Kamumot, Chol Sibalye Pari, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos,
Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaw nga mahan, dunggang among pag-ampo. Nga ngatong mga nangamatay nga kaparintihan o kahigalaan sa katapusan, makadawat sa ilang ganti dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaw nga mahan, dunggang among pag-ampo. Huwamahan, ikaw ang among kaligon, panahon sa panginahanglan. Puna ang among mga kasing-kasing sa imong grasya, ug dada kami ngadto sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Magampo kita mga igsoon, na kini nga itong mga halad ug mga sakripisyo, dawaton unta sa Dios amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alagad dinhi mahimong talang kanamo nga pasalig sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo, among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtaw, gituman niyang laraw nga gihimo mo kaniadto, o gibuksan niya lang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo, among Ginoo, mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, Hosana, Hosana sa kahitasan. Dahil ko nang nagani sa ngalan sa Ginoo, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ining ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabog midaig. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanino galang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, mga nagtubos ka namo, pinagi sa imong krus, o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari, relihiyoso ug relihiyosa. Hinumdumi usab among mga igsoon nga nangamatay, among mga minahal sa kinabuhi, kaparintihan ug kahigalaan, uban sa mga kalag nga gihandom namo sulod ning santos nga misa. Ug ang tanang kalag sa purgatorio, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong hinigugmang anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magiusa kita karon pagampo sa atong mahigog maong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan ng bunga, anak ka sa mga langit, pagdayo ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong kingharian, matuman ang imong pag-ulit sa iyutang mayon sa langit. Ang kalalanan mo sa matagal, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayo ang kami sa mo mga sala, maingon ka pasaylo kami sa mga nagkasaktan mo, o
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imong mananging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangguran. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga tinunan ug dinhi kanamo karon. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pakita ug gihatag ta karon ang timaan sa atong panagdait ug panaginig so unay. Peace be with you. Kordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon kini sa Jesucristo, kaligon sa atong pagtuo ug ang kordero nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit karon sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga magkalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa nining kalibutan nga lumalabay. Matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang langitnon og tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manausab kanimo. uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria ni San Jose iyang bana. Magbindisyon, manalangin kanatong tanan, ang Dios nga makagagahong mahigugmaon sa tanan, ang Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa,
Manglakaw kita og sa kanunay, ipaambit ang gugma kaayo o pagkamapasayloon sa Ginoo. Salamat Salamat sa Dios.